Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Huwato na to nga moduol din si mama og maisultihi sa gusto nimong mahitabo. Gubot na! Oh, Mateo, niya pa ingon nga niyang imong brad Anton. Ngita lagi jud gubot! Ngita jud gubot! Mateo, pabadlong ha. Pasag di si mama nga mo'y mo atubang sa imong magawa. Lagot jud ko! Ngano nga hindi man siya! Ah, natural mo anikit siya kay bunyag ba sa tong anak. Gusto lang tingali sa imong tanaw. Iyang angkon, ang akong munyika! Ngun siya, iya ko kunong anak! Mateo, unsa man? Gusto ka masuko ko nimo? Di oy! Kun mauna patuo nako. Pasag di nga si mama mo'y mo badlong sa imong brad Anton. Hain naman ang bata. Tuwas ako maguwang ma. Ilang gikalingawan ni papa. Ay, may anhig yun si Anton. Lagot ko ma! Naibaw ko. Pero hangyo ko lang ni mo, Mateo. Nga dili ka mag-iskandalo. Ha? Mao sa bitaw ni akong gihangyo niya ma. Iya man gid untang duulon si Anton. Behave, Mateo, please. Papawa na siya ma! Dili sa maayo, anak. Ato lang una siyang pasagdan nga mag-enjoy. Iya niya kuhaon munyika! Ako mo ay mobadlong sa ibong maguwang nga dili ka na niya buhaton. Patuo ha, Mateo. Nga dili ka masuko. Dili ka mag-iskandalo. Basta, di ko gusto dugay ko kakita niya din ni ma! Bugard. Doon na state sign ka imno nun din eh. Ako ni, kung pangutan nung ko may bawa na. Pagsusi dito eh. Kung doon na ba state side din na imno nun. Kung doon na gani, dadi ko. Sa'yo ko rin uminom. Eh pagbuo ta. Sige na. Tumanag, sugo na ko nimo. Ita sa naman ang tanay. Ako'y kisabaan maham ni mo. Mama ni mo. At to sa day ka mga tanay mama. Kanagong mga server din eh, ang duula. Kanang waiter ba? Kanang o. Ita na mo lang ngayon. Unsa man? Tumanan ko nimo o Ay lang kasuko! Puntahan na ako! Unsay imong gipangita, Anton? ako ma. Nangita lang ko state side nga bino. Ay, wa ko mag-andam, anak. Pero kung doon naman, dili ko ikaw pahatagan. Aron way gubot. Ma, di man ko mangita gubot good. Naglungot-lungot si Mateo sa dihang iya kang nakita. Nga mitambong sa bunyag sa iyang munyeka. Kanang daw magina siya sa bata. Ako ng anak ma. Shh, hinaya ng imong tingog. Pita eh. Dili ko gusto nga madunggan ka sa atong mga bisita. Ako mao'y mauwawan, Anton. Kung mabulikar ang kamatuuran. Ay, sorry ma. Dili ko gustong manghingilin labi nag-ingon ni ini nga ako mismo mao'y nagpasiugda sa party. Pero kung musamo ka magyud ining maong okasyon, ako na mao'y manghingilin nimo. Okay, di na ko mangitag bino ma. Mahimo ba, Anton? Mulingkod og mukaon ka lang. Naglagot na nimo si Sarah. Ni Araba ang iyang amahan. Imo na kong papahawaon ma. Wa ko'y gisulti nga ingon ni Ana. Pero kung magtuman ka gyud sa imong gusto, mauwawan ka gyud. Gusto lang kong muhikap sa akong... Gusto na. Ayaw ba gyud pag-iskandalo? Niya ang pamilya ni Sarah. Ay, kabala ka ma. Di ko gusto mawawan ka. Igo na lang ko sa paglantaw sa akong anak. Lolo, ang munyika ko gusto iya sa imong papo. Nalipay bitaw kong nakakita, Mateo. Pinangga mo din nila si Barbie, no? Hala, hala. Oh, gidool ni Papa nga nagkugo sa bata si Anton. Kuha ko na ko munyika. Ayaw. Pasagdan na to si Papa siyang gibuhat. Hindi ko gusto buhat imo papa. Lagot ko. Mateo, Namatikdan ako nga nagsigi kag tanaw sa bata. Ha?
Niyang bata, akong gida aron maayo ang imong pagtanaw. Kuan. Gitan-aw mo bag maayo kung liwat bagyod nimo ang bata? Makita ka gani ni Mateo nga imong gipaduol ng bata, diri nako magwal gito. Masuko siya? Kung maduol nimo ang bata? Yes sir. Nga naman, Abot lang. ating alig, doon na siya'y nasayran nga tinaguan. Ha? Tinaguan? Sama pananglit sa unsa sir. Awasa ko may baw. Mao ganing nangutan ako. Ay, excuse me sir. Asa man ka? Mangita kog bino nga stateside. Dini ka na sir. Ka utahan na. Mura magdunay na hibawan. Gahi ni mga tawhana da. Pero buhaton ko ang tanan. Aron mula tao jud ang kamoturan. Kinahanglan nga doon na jud kahayag ang akong pagduda. Sa may nahitabo? Wa man kito baga ni Anton ang ako mga tawag. Unsa man? Grabe na gyud niyang lingawa. Nga wa niya mabantayi ang akong tawag. Bisag ang akong text, why reply? Grabe gyud niyang lingawa. Usban ko siya tawag. Kung dili gani gyud mo tubag. Mangita ko pasangil aron makalighot ko din sa hotel. Ug akong apason si Anton. Kuha mo nito, Saro. Milakaw na hinuon nimong Brad Anton. Balik ko niya. Kuha lagi mo nito. Mahimo ba, Mateo? Relax lang. Tingali magduda na hinog sa si Papa. Uhuwaton na nato nga ibalik niya din ang bata. Kaso bago na dyan ko, Brad, na ko, Anton. Ayaw ha. Ayaw gid paghimog iskandalo din Ha? Dili ka mangitag sukmagay din Mateo. Ayaw kalimot. Bunyag ron sa pinangga ni mong munyika. Lagi. Mas maayo pag mulingkod na lang ka diha. Aon sa man, gusto ka pang mukaon? Kuhaan di kag sudano ka noon. Kumawit kuha mo nito. Mateo. Ano ka din eh? Samo kay ngamahan ni Sara eh. Gida pag niya ang bata. Gipaduol na ko. Sus kayo ba yung birahon eh. Yung mo birahon. Di siya kagabirahon si Mangon. Mabitaw nagpugong lang ko. Bida sa nis Mateo eh. Muram sag nakasabot sa sitwasyon eh. Sabot na eh. Kuwang lang yun. Pero gamay na ba yung pagkakuwang? Kung doon na lagi makaantos og tudlo niya, dako ang pagtuo na ko nga matarong ginang mangod mo. Sa magkabugart. Makikontra gyud ka nako. Ha? Ano magikontra man ka nako? Anong gusto man sa nimong... Hindi na ito magisigutan na eh. Kapoy ba ninyo eh? Asam ka? Hoy! Hadlok di mag-istorya no. Balik din eh! Moro to istorya ha? Bida kasabot ba ko? Lahi na nida. Nanawag ko sa usan niya nga bro. Wa man kuno sila sabot. Maghuna-una kong maayong pasangil. Aron tugtan ko ni Roger nga manghita ni Anton. Murag na suko na ra ba si Roger da? Kay dugay kuno kong nakatuman sa misyon nga iyang gisangon diri nako. May paway pa si Roger. Bahala na. Suwayan ako pananghit. Wag ko masaya sa pag-standby din eh. Ni apaingon nga ni si Sara. Ako siyang tuulon. Ay paglikay. Ug ayaw paghimog iskandalo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!